Ang RMN drama, budali kanino ni laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Ha? Kinsa ka mo? Kinsa inyong karate instructor? Ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patit! Ay! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Diami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Wis! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa iyong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada nimitaroy sa agtang sa kong Atab. Ang ako arbas! Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agis sa bunal. Karon, paughon ko ka na, pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang taghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacurdatayan, sound Aldwin Nacuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Nitumaw nagsugod ang pangan ni Atina. Nagpagkahiro ang maong tumboy nga babae, Daddy. Ngano? Unsay iyang gibuhat? Siya mo'y nagluwas sa usa ka batang amang nga gikulata sa ama-ama. Ug siya pa'y naggapo sa ama-ama ini nga palahubog si Sugong. Sugong? Sangaan pa lang, mahubog ka na. Unsa gibuhat niya, Tina? Siya may nakasumpo kang Sugong, Dad. Naluwas pa ang bata. O gipadakop pa kini sa mga tanod si Sugong. O tuwa na karon sa barangay. Lagmit pa sa kaan atong kaso, Dad. Tungod sa gibuhat ni Inis bata. Nisugod na ginugsibaw ang pangahan ni Atina. Ug nasuya ko ni Daddy. Ako ang musikat ni Dapita. Ako, Daddy. Nakadungog ka. Ako, Daddy. Pakita og milagro. Dili kay pulos hambog lang ang imong ipakita, Federico. Daddy Tiburcio. Usaw man yung pagkasikat, ana, ha? Okay. Makakita kag milagro. Pakita ko! Ugma. Mao na akong birthday, Dad. Musikat ko, ugma, Daddy. Musikat ka lang sa mga tao kay ato mang pagkanon. Unsa? Ang ako na yung beauty contest. Akong pangan ang starring diha, Dad. Oo, bitaw. Pero sa uban nga bahin, zero ka, Federico. Oh,
Di ko makasiguro, Dad. Dili. Huh? Pakit unti kag milagro. Gusto kag milagro? Oh, may milagro nga mahitabo. Naburi yung bening uto ko. Bakit unti ka, Daddy? Kinsa si Federico. Ikaw, Marshal, kuyo ka na ko. Oh, ay, dili mahimong biya ng imong daddy. Ako'y kuyo ki leche. Oh, bisa gatas pa nyo dito. Oh, Ay, gyud ko ni Yorpi Tiburcio. Dili ko mo biya samtang dili siya mo mando. unsa? Eh nga nung dadon man ko mo. Tungod kay pakit unti kag milagro. Ha? Unsa milagro ha? Bisag unsang milagro ha. Gusto kong makakita ka. Ah, unsay milagro. Kini. Ngano ni? Sukad karon pa may tabo nga imo kong gisukmag. Usa na sa milagro buanga ka. Unsa mabuang ko. Ayaw na lang pagyayay pa. Marshal, damay na kayo na. Okay. Okay. Ikaw na gunan yun. Miabot na sa dang adlaw sa akong panginahanglan, Marshal. Kinahanglan nga muliho ka. Oh, chicks na sad. Ayaw na ka lang ikantar pa. Anong imo pa manginang litokon? Nahibaw ka na sa imong tulumanon. Nagkinahanglan ko. Tungod kay mauki ni ang akong stress reliever. Ang babae. Moyno, muliho ako. Adto na ako. Lakaw na! Oh! O saan ba ipaabot mo? Mula ka lang ako nga walay tiktak. Takwal. Okay. Nia ang usa ka libo. Oh, wa na rin sa kalibon yun. Mahal na tanan, uy. Pila man di ay? 10,000. Unsa? 10,000? Wa na rin na sa kalibon yun. Ha? Kanang sa kalibo para pungko-pungko na. Uy! Kamahal na ba di ay? Oh, unsa man. Dadaan kag sipon nun. Unsay palibon niyo, palabihon niyo. Pagpili. Tinabal ang gusto mo o ari ka litson? Litson ang ako, Marshal. Pues 10,000. 10,000. Sakto sa timpla. Dili maala. Pagdali! Kay naghinam-hinam na ko. Pagdali, Marshal! Don Tiburcio. Ari na ako. Nakakita ka, Marshal? Tanaw ako. Nagpangiyod ka. Sige. Mura ka mo kamayo na ko niyor. Gusto na kong ana, Marshal. Ana. No, sorry. Mura mo rin kanding turo. Paabot yun. Paabot! Tuan na si Marshal. Excited na kay ko nga makapabuto na ko. Ang tablitas. Magtumar kong daan. Hello. Yes.
O sana? Nilampos mo. Good. O sana na pick up? Okay kayo. No problem. Sige. Salamat. Bye. Senyorito Federico, timing kayo. Nga niya siya. Oh, tinuod ka? O lagi inyo rito. Tuwa na. Andam na. Oh, karon dayon. Gusto ka? Karon dayon. Tara. Yes. Mao na'y gusto ko. Ikaw nang bahala nga mulipay ka niya. Magtagbaw ka. Ako ang bahala. Tara. Nasa payag. Kumbati ni ka dito, pusing amo agaw. Ginapos. Gibaata ng baba. Sige. Alin ako. Og, diya. For the boys. 20,000. Patek! Kinsay pangan sa mga babae. Iyama! Oh, kalami. Karon, kuhaon ko na, kuhaon ko na. Uy, baya. Dabong pa man eh. Uy, bukaon kong dabong. Op, ayaw pagkipi. Di ko mo ay. Oh. Tapos na, Nyorito. Oh. Tapos na ang lahat. Unsay, Another 20,000. Ikaw na mahibaw, master. Gaw, Matilde! Gaw! O, Blackie, ngano naman sad ka? Kurat-kuratan man. Asa si Kaya Tila? Asa? Naana sad kay i-report. Ugaw! Unsa man ka na, ha? Ang batanong babae! Nga usa sa tulo ka babae! Nga mubalin unta diri sa gym ni Atina! Napalgang patay! Unsa? Patay? Gituan! Kagirip! Una! Patya! Kinoo ko. Unsa magkahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.